Nalandig sa tambalanan ang usa ka inahan, gumikan nagkadugo ang ulo human maigo sa side mirror sa dagdagan nga taxi sa Dan Imos sa dakbayan sa Sugbo, Lunes sa kadlawon, Disyembre 16, 2024. Ang biktima mao si Joanna Flores, 40 anyos, dunay upat ka anak nga taga dakbayan sa Sugbo, samtang ang taxi nga nakaigo gimaneho ni Cosme Dilaturi Cabigas, taga dakbayan sa Mandawi. Matud ni Cabigas, samtang siya nagtadla sa nahisgutang dapit sa iyang gimaniho nga Imilita taxi, kalit lang milabang ang biktima. Giingon nga kalit siya nga milihay aron dili maigo sa tubangan sa taxi, apan ang biktima didto naigo sa side mirror sa driver side ug natumba sa karsada. Milabang siya diya sa island, tabok diri pikas. Nagdagan man, kusog man kagadagan. Ya, buto kabantay ko, lihay ko, pag lihay na ko wala. Igugit siya sa mirror. Kusina po gugod. Jacket kong pasahero lagi. Tabok na dagan to siya. Ang nag-istorya ito ako, nagkaon po na ito dito, nag-inom. Nag-inom po ito. Dunay wala magpaila nga saksi sa hitabo. Iyang nakita ang biktima midagan samtang milabang sa karsada nga wala musubay sa pedestrian lane. Ug mao iyang nakita nga natumba na sa karsada nga nagkadugo ang ulo. Dugang kasayuran nakuha sa Brigada Cebu. Ang biktima giingon gikan nag-inom ug hubog kini dihang mikalit lang og dagan samtang milabang sa karsada. Ang inahan sa biktima nga miabot sa dapit naputos sa kabalaka diyang nakita ang nahitabo sa biktima. Papa, siyempre, ikson ko na nakangga. Siyempre, sakatan ko, alangan naman. Ayaw na mong latin. Ayaw ko na, pwede na magsabay. Nakadiscuss, sana na. Paginahan na ka. Best magan. Nilihay ko kay alam ko may pedestrian na dapit. Lihay ko ang gid siya mohunong di. Wala siya namagi. Mirror. Gikustudiya ang driver sa taxi nga si Cabigas sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.